Hello. Hello. Live na ta? Sige no, mayong hapon kanatong tanan apan sa dili pa ako mopadayon sa unahan. Sa ngalan ni mahal na Haring Filimon o Riam Bonanza, ang atong mahal nga supremo sa gingharian sa Dios nga mao'y tinubdan ining among gamay nga kaalam nga among ibahagi diha kaninyo alang sa paghisgot sa mga importanteng butang sa Dios dinhi sa kalibutan, hilabi na dinhi sa Pilipinas. Ug sa ngalan usab sa atong mahal nga Prinsipe Rocky Riam Bonanza, ang atong presidente sa The Kingdom of God karon. Inubanan sa pag-abag ni Haring Adolfo Riam Bonanza, ang atong presidente sa Philippine Deuterium, Development and Management Corporation. Sa kinatibok ang puwersa sa gingharian sa Dios, dili na lang nako tagsa-tagsaon tungod sa kapitos ning ato nga oras, medyo nalit kita gamay sa pagtawag. Og sa tanan nga kanunay nga nagsunod ning atong programa mayong hapon, labi na diha sa ato ang istasyon diha sa Gindulman, sa atong nag-angkor karon mayong hapon. Mga igsoon, kining atong panahon karon sumala sa tagal nga gigahin sa Dios, nagkaduol na, daghan na kayo ang mga panghitabo din sa atong mga mata makalilisang, dili lang gayudugay nga atong nasaksihan ang lihok sa kinaiyahan nga mihapak dinhi sa Pilipinas, ilabi na didto sa Luzon. Dili nato na siya malikayan na mga igsoon tungod kay ang tanan naisulat. Mao nga ang ato lang pangandamon karon mao ang ato nga kaugalingon diha sa matag pamilya nga dili gayud kita malimot sa pagsampit sa Dios sa tanang higayon, tungod kay gisulat man nga bisan kinsa ang magatawag sa ngalan sa Ginoo maluwas. Pero doon na po'y gisulat nga dili tanan magatawag kanako nga Ginoo Ginoo maluwas. Bot ipasabot kadto lamang tinud-anay nga nagasimba sa Dios. Kay kung maghisgot kita og pagsimba mga igsoon halos tanang tao dinhi sa Pilipinas, sagka nagkalain-lain nga mga sikta, ma-Christian religion man o Islam religion sa ato mga kaigsuonan usab sa mga Islam, wala mawala kanang pag-ampo. Apan ang pag-ampo nga gitug-an ni Ginoong Hesukristo sa una pang panahon nga kinahanglan manag-ampo kita diha sa espiritu ug sa kamatuoran, bisan ata sa panimalay, bisan asa ta nga dapita dinhi sa Pilipinas. Ang atong pagsimba sa Dios, simbahon ta, magasimba kita sa pinagi sa espiritu og doon na may sumpay og sa kamatuoran. Munang kinahanglan atong mahibaluan ang kinatibuk-an nga kamatuoran. Unsa maning kamatuoran nga na bang mga butang sa Dios? Kana bang atong mahibaluan ang mga plano sa Dios alang niining kinabuhia, alang sa mga butang nga umalabot nga para sa mga anak sa Dios. Ang atong mga kaigsuonan hangtod karon mga igsuon, wala muundang sa pag-ampo, ilabi na kanang pagpangayo sa gingharian sa Dios. Kay mao manay gibilin pod ni Ginoong Hesukristo nga mag-ampo kamo sa ingon ini katubang amahan namo. Una sa tanan diha gipangayo nato kanang gingharian sa Dios. Umabot kanamo ang gingharian sa Dios.
Buhi ang tao nga nangayo sa gingharian sa Dios. Buhi ang mga tao nga makig-uban ni Kristo sa paghari sulod sa 1,000 ka tuig. Ug buhi usab ang mga tao nga pagaluwason sa Dios. Kay ang Dios ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob, sumala sa kasulatan, dili man siya Dios sa mga patay, kundili sa mga buhi. Mao nga kita karon bisan luyo sa mga daghang mga kasinatian ug sa Tagalog pa mga kapighatian o kahirapan, mga kalisod ba, mga suliran nga miabot sa ato nga kinabuhi, kinahanglan mo tan-aw kita sa unahan nga adunay dakong kalauman nga giandam kanato. Hilabi na dinhi sa Pilipinas, kanang Dios nag-andam og bahandi alang sa mga anak sa Dios, alang sa iyang mga katawhan, alang sa usa ka nasod nga pinili. Nganong nasod nga pinili man? Kay kining kalibutan, mga igsuon, sana kalain-laing nasod, asa mang suo ka sa kalibutan, kanang Dios nagpili ng daan ug nasod. Ug kanang mga tao nga nagpuyo sa nasod nga iyang pinili, pagatawgon kana nga iyang mga katawhan. Sa unang panahon, sa matag kaliwatan gikan ni Adan ngadto ni Noe, pamilya pa lang ang gipili sa Dios. O gikan usab sa kaliwatan ni Noe hangtod sa kaliwatan ni Abraham, pamilya gihapon ang gipili sa Dios. Kay kanang Espiritu sa Dios, mga igsuon, magpili kana og pamilya o kaliwatan anang pamilya diin nga mugawas ang iyahang dinihog, mugawas kanang tinuod nga hari sa kalibutan nga kanang Kristo. Wala may hari sa kalibutan sumala sa ipadala sa Dios, gawas lamang kanang Kristo. No, gitawag kana sa English nga Christ the King. Kristo nga hari tungod kay patindugo naman ang gobyerno sa Dios o gingharian sa Dios. Dito kani manukad ang saad sa pagpadaghan sa mga kaliwatan aron mahimong mga katawhan sa Dios. Dito kani manukad ni Abraham. Hangtod miabot usab ang lain nga saad dito usab sa anak ni Abraham nga si Isaac. Parehas ra gihapon ang saad sa Dios nga kon maisip ni Isaac ang mga bituon diha sa langit, ingon ana gidaghanon ang iyahang mga kaliwatan. Mausab ang saad sa Dios didto ni Jacob nga kon maisip ni Jacob ang mga bunbon sa dagat kanang balas, ingon ana usab ang gidaghanon sa iyang mga kaliwatan nga pinaagi sa panalangin sa Dios diha ni Jacob nga mao si Israel. Ang iyang mga anak magapuyo didto sa north, sa south, sa east ug sa west. Sa ato pa moabot ang panahon nga ang mga kaliwat ni Israel mokaylap sa tibuok nga kalibutan. Sa dusab sa Dios dito ni Israel nga mao si Jacob nga ang mga hari sa yuta magagikan sa iyang hawakan. Unsay bot ipasabot nga diha ni Jacob manggawas ang mga hari nga magdumala sa kalibutan. Ug diha usab sa hawak ni Jacob mugawas kanang hari sa gingharian sa Dios. Ang saad sa Dios
sa una pang panahon didto sa kinabuhi ni Jacob natuman. Mao nga didto dayon na natuman human nga sila nahigawas sa pagkaulipon sa Ehipto sulod sa 430 ka tuig. Apan aduna pay tagal nga panahon nga sila gitun-an sa Dios unsaon pagsunod sa mga kabalauran, mga tulumanon ug mga sugo sa Dios kay mauman kana ang mahimong unod sa gobyerno sa Dios. Gitudluan sila. Ubos usab sa pagpailob sa Dios sa mga tao nga gahi kaayog ulo. Atong hunahunaon nga 40 ka tuig nagpailob ang Dios nga iyang gitudlo sulod sa 40 ka tuig didto sa kamingawan sa diha nga sila mahigawas sa Ehipto. Natiyaw mo na 40 ka tuig ang gigahin sa Dios nga tun-an ang mga anak ni Israel sa gobyerno sa Dios kay ang katumbas niya na aduna may mga balaod, kabalauran, aduna may mga tulumanon, duna po'y mga sugo. Mao nga sa dihang nahibalik na sila sa yutang saad, nahasayod naman sila sa mga kabalauran, mga tulumanon o mga sugo sa Dios. Dito dayon mitindog kanang panggobyerno. Apan wala pay hari, mga maghuhukom pa ang gipadala sa Dios. Hangtod nga miabot ang panahon nga hari naman ang gipangayo sa mga anak ni Israel nga gusto usab sila nga sama sa ubang kanasuran nga nakabaton og hari, nakabaton og gingharian pero dili gingharian sa Dios kadto. Gingharian kadto nga tawhanon. Mao nga ilang gipangayo pinaagi ni propeta Samuel mihatag ang Dios og usa ka hari nga kaliwat ni Benjamin sa kaliwat sa mga usa sa mga 12 nga mga anak o kaliwatan ni Israel. Unang natuman nga gikan ni Israel, gikan siyang hawakan, manggawas ang mga hari. Kadtong mga hari nga mga anak ni Israel, kung atong tan-awon unsa may sistema sa ilang panggobyerno didto nga naanay hari, ug unsang klasiha pod sa panggobyerno. Matawag ba kato og panggobyerno nga iya sa tao o panggobyerno nga iya sa Dios? Munay wala masabti sa uban mga igsoon, sige pangutana, unsa man ang gingharian sa Dios? Kung mutanaw kita sa gingharian sa Dios, atong balikan ang kahimtang sa nasod nga gibutangan og gingharian nga gikan sa Dios. Gingharian sa Dios nga ginubala dayon na o gimanduan sa mga hari. Wala pod magdungan kanang mga hari. Dunay tagsa-tagsa ka mga sukod sa panahon nga gigahin sa Dios alang sa usa ka hari. Sama ni Hari Saul dinihog. Kung magisgot kita og dinihog, Kristo man ang kahulugan ni ana. Sa wala pa mahimugso si Hesus, wala man mawadig dinihog sa dihang mitindog na ang gobyerno sa Dios didto sa nasod sa Israel. Kaya ang meaning anang dinihog, anointed, adto ka na sa Griego nga pinulungan, Kristos o Kristo, sa Hebro, Misaya. Munang si Saul, pinaagi ni propeta Samuel nga maura usab ang pinakataas nga saserdote o pari niadtong panahon na maoy nagdihog ni Saul. Munang
ang hari sa panggobyerno sa Dios sa unang panahon, mga igsoon, sa laktod nga pagkasulti, usa ka dinihog. Dili ka mahimong hari kung dili ka dihugan, nga Dios gayod ang magdihog pinaagi sa iyang propita, saksihan sa pinakataas nga saserdote. Mao kana ang magsaksi dayon nga kanang tao nga gipili sa Dios ang makasulti ni ana, dili ang mga tao. Usbon ko, mga igsoon, ang makatug-an lamang sa tinuod nga hari sa panggobyerno sa Dios o gingharian sa Dios sa maingon sa unang panahon, kana lamang tinuod nga propita nga gipadala sa Dios saman ni Samuel, o inubanan sa pinakataas nga saserdote. Mao kanay pattern sa unang panahon nga bisan gani sa paghimugso na ni Hesus nga mao ang sudlanan sa Kristo, sa ato pa Hesus nga mahimong hari sa tibuok nasod sa Israel, dili gayud mawala ang panghimatuod sa usa ka propita nga inubanan sa pinakataas nga saserdote. Kay mao man ay pattern, apan ngano man nga wala man mailhi o madawat sa mga tao, hilabi na kadtong sama ni Hesus nga mga Hudiyo, nga wala nila dawata nga si Hesus sama kanila nga Hudiyo hari sa Jerusalem. Kung atong tukion ang kahimtang sa pagpadayag ni Hesus, wala makabantay ang mga tao. Kay sa iyang panahon, dito sa templo, doon na nay mga saserdote. Mao nga wala pa may ilang gipamatud-an, wa paman pod makaila ang mga saserdote og tinuod nga propita ni adtong panahona, munang dili gyud nila makita ang tinuod nga Mesiyas, kay propita man lang ang makatug-an. Mao kana ang hinungdan dayon nga sa dihang nagsugod si Juan, o kinsa man na si Juan nga gitawag og Juan Bautista. Ang tinuod nga kahimtang ni Juan Bautista, mga igsoon, mao kadto siya ang pinabalik nga propita sa kaniadto nga maot si propita Elias. Si Ginoong Hesukristo ang nagpanghimatuod nga si Juan nga gitawag og Bautista kay nagbautismo sa tubig. Mao kadto si Elias, wala mahibaloi sa mga tao. Si Kristo lang ug uban sa iyang mga tinun-an ang nasayod sa pagkatinago ni Juan nga siya mao ang pinabalik nga propita nga magaandam alang sa dalan sa Dios. Mao kadto siya si propita Elias. Nan kay ang panghimatuod saksihan man sa pinakataas nga saserdote, kana si Juan nga Bautista anak man na ni Zacarias nga kaliwat ni Levi nga didto kanila kanang pagkasaserdote, o kana pod si Elizabeth nga asawa ni Zacarias kaliwat man pod ni Levi. Sa ato pa si Juan nga Bautista isip usa ka propita sa Dios nga tinago, siya usab kaliwat ni Levi. Siya ang nahimong saksisor sa iyang amahan nga si Zacarias nga nahimong taas nga saserdote didto sa Jerusalem, didto sa templo. Wala man nila to madawat kay wala man mopuyo si Juan didto sa templo, didto naman sa kamingawan nagasinggit
dunay tingog nga nagasinggit sa awaaw aron matuman kanang tagna ni propeta Isayas nga adunay tingog nga magasinggit sa awaaw isip pag-andam sa dalan sa Ginoo. Moto'y buluhaton ni Juan nga Bautista. Pero ang iyahang pagkatinago, siya tinuod nga propeta, siya usab tinuod nga saserdote, sumala sa laray ni Aaron. Naningon man sa unang panahon, pattern man na Diyos may gahatag, nga ipadayag lamang kanang tinuod nga hari, pinasikad sa panghimatuod sa usa ka propeta ug inubanan sa usa ka saserdote. Mao nga gipaagi man lang to og pagbautismo ni Juan ngadto kang Hesus. Munang nakasaksi si Juan nga Bautista nga human niya gibunyagan, gibautismuhan si Hesus. Total submersion dito sa suba sa Jordan. Paghawas dayon ni Hesus, iyang sila ang nagdihog. Wa man pod sila makaila kung asa na ng tinuod nga propeta. Mao biya to nga kadtong mga saserdote dito sa templo na nagsugo nga adtuan ninyo kinsa ng tao nga nagasinggit sa awaaw. Pangutan-an ninyo kung siya ba usa ka propeta. Munang dunay nangutana dito ni Juan, ikaw ba usa ka propeta? Nitubag man lang si Juan nga ako nagabautismo kaninyo sa tubig sa paginulsol. Munang gitawag pag-report adtong mga tawhana sa mga saserdote nga nasa templo. Mao man nitubag ni Juan, nagbautismo siya sa tubig. Mao nga gitawag siya Juan Bautista. Nagpaabot sila sa propeta nga moabot, sumala sa basahon nga linokot nga ilang kanunay basahon nga moabot si Elias. Pero wa sila makabantay nga si Elias nahiabot na sa katauhan diha ni Juan nga Bautista. Aron unta masabot sa mga tao nga naa na kanang Kristo nga hari nga ilang gipaabot, sumala sa ilang pagbantay sa propesiya, nagsangyaw si Ginoong Hesukristo sa gingharian sa Dios. Kay matud pa niya kinahanglan isangyaw ko ang gingharian sa Dios sa tanang kalungsuran. Dito ba sa Israel, no? Kalungsuran sa Israel. Kay pinaagi niini gipadala ako. Gipadala si Kristo alang sa pagpahibalo sa gingharian sa Dios. Mao nga niabot pod ang panahon nga miadto siya sa Jerusalem kay mao man kadto ang trono sa gingharian sa Dios. Kay gipahimatud-an man na sa mga propeta nga sila magatawag sa Jerusalem niadtong panahona nga trono sa Dios. Asa ang trono sa Dios? Naa sa Jerusalem. Mao nga ang pinakakusgan nga hari sa kalibutan sa unang panahon sa wala pa mabalhin kanang gingharian sa Dios. Samtang didto pa kini sa nasod sa Israel, ang hari sa Jerusalem mao ang gikahadlukan sa mga hari sa mga nasod sa tibuok nga kalibutan. Kay ang pinakakusgan nga hari nagapuyo sa Jerusalem. Mao to'y gipaabot isip dakong kalauman unta sa mga Hudiyo nga ang tibuok Israel na under naman sa kagamhanan sa imperyo sa Roma. Munang nangandoy sila nga kun moabot na gani kanang hari nga mo'y mulingkod sa Jerusalem, unsay naa sa una-una sa mga tao, makigubat ang Israel batok sa nasod sa Roma. Ingon sa ginahimo ni Haring David nga ang tanang mga nasod nga nagpalibot sa Israel gigubat ni Haring David
mitindog ang gingharian sa Dios didto sa mga kamot ni Haring David pinaagi gubat maunay naa sa hunahuna sa mga tao didto sa Jerusalem nga kanang hari nga mugawas nga ilang gipaabot usa ka manggugubat kana bang mogamit og sundang, mogamit og hinagiban, mogamit og espada. Ngano man nga mao kana ang ilang giunahuna. Kay ilang gibasa kanang propesiya nga kanang hari nga gitagna nga umaalabot sa ilang panahon mupatindog pag-usab sa trono ni David. Nagiunsa man to pagpatindog ni David pinagi magubat. Ilang una-una nga kanang Mesiyas pod manggugubat kay tinuod mangyod nga kanang mga hari sa Jerusalem by history manggugubat. Muna mahadlok tong mga tagalaing mga nasod nga mugubat kay wala mapildi kanang Israel sa gubat kun ang Diyos sa kanunay magauban kanila. Lahi po tong istorya nga gitugyan sila ngadto sa Babylonia kay pagbulutan man to sa Diyos. Pero kung sa panahon na ni Hesus maunay ilang huna-huna nga manggugubat pastilan kay ang migawas. Usaman ka preacher magsasangyaw man sa gingharian sa Diyos. Dili man sama sa ilang gihuna-huna nga manggugubat aron gubaton ang mga kasundaluhan sa Roma nga tuwa didto sa nasod sa Israel. Muna nangahadlok ng mga tao didto. Mao dayon nga gapaabot sila. Pagtanaw nila, uy, anak man ni og panday. Mingon ng mga tao dili ba? Anak man na siya ni Jose nga panday nga bana ni Maria. Sa ato pa ang pagtanaw sa mga tao didto ni Jesus, ubos lamang si Jesus og kahintang. Doon na pa'y mga tao nga nagaingon, naunsa bang nasayod man siya ayning mga butanga katubang mga tinago sa Dios? Nga wala man unta siya mag-eskwela, sa ato pa wala day mag-eskwela to si Jesus. Kay mga silinga naman mismo ang nagpanghatag og panghimatuod nga si Jesus nganong nasayod siya sa mga butang, mga tinago sa Dios. Nganong aduna siya dakong otoridad sa pagsangyaw sa mga butang nga tinago sa Dios. Nga wala man siya maka-eskwela. Buti pasabot didto kaniya kanang wisdom sa Dios. Si Jesus nga nahimong magsasangyaw sa gingharian sa Dios, puno sa kaalam, puno sa kagahom. Munang didto gihatag kaniya kanang kinatibuk ang kagahom sa Dios Amahan, kay mingon siya, ako ug ang Amahan usara. Nganong nahimo man silang usa? Kay kanang Amahan manggod mangigsuon, kanang Dios Espiritu di man na makita. Pero musulod naglawas sa tao. Didto na misulod sa lawas ni Jesus. Munang nahimong gamhanan si Jesus, munang nahimong Kristo si Jesus, kay misulod man diha sa iyang lawas ang Espiritu sa Dios. Ingon ana ang kahimtang sa tao nga mahimong sugo, Mesiyas, dinihog, pinadala o Kristo sa Dios. Kung ang Espiritu sa Dios mupuyo anang lawasa, gamhanan dayon kanang lawasa. Munang tawgon dayon siya og anak sa Dios. Dili lang biya si Jesus ang gitawag og anak sa Dios, kay bisan gani si Adan gitawag man tog anak sa Dios. Bisan gani si Moses nga didto siya sa bukid sa Sinai, sulod sa 40 ka adlaw, 40 ka gabi nga nagfasting siya, nausab ang iyang panagway,
kay gisudlan siya sa Espiritu sa Dios, mao nga nasulat dayon niya ang kasaysayan gipunsa sa Dios pagbuhat ang kalibutan o kinsa katong mga kaliwatan nga gikan ni Adan hangtod ni Abraham hangtod sa panahon sa kaliwatan didto na ni Moses. Kaysa may nagtug-an adto niya ang Dios munang nasulat niya kanang 5 ka libro nang gitawag katong Pentateuch. Penta means 5. Munang dito gihatag kanang mga balaod sa Dios sa panahon ni Moses. Mao nga gitawag usab si Moses nga anak sa Dios. Kay sugo man to. Sa may sugo ni Moses, daghan kanang pagsulat sa mga basahon, pagsulat sa kasaysayan, pagsulat sa siyensya, pagsulat aning mga sukod sa panahon, o pagsulat anang mga propesiya, mga butang o mga panghitabo nga umalabot. Nga niining kapanahonan nato karon ang halos tanan nag-inanay na og katuman. Mao nga kun asang nasura ipahaluna kanang gobyerno sa Dios ingon sa kaniadtong panahon diha pod ang sentro sa istorya sa kalibutan. Munang ang sentro niining Biblia gikan sa Henesis ngadto sa pinadayag, nasod nga pinili sama sa Israel. Nan kay gibalhin man ni Kristo kanang gingharian sa Dios. Matod pa ni Hesus, wala ba kamo makabasa sa kasulatan nga ang maong bato sa mga magtutukod gisalikway, nahimong uluhang bato sa pamag-ang buhat kini sa Ginoo og sa atong mga mata makapahibulong gayod. Munang kanang buhat gani sa Ginoo mga igsuon, makapahibulong sa atong mga mata. Kay gahom guna, inubanan o gahom kanang mga buluhaton sa Dios. Dakong kahibulungan. Mao kay wa man dawata si Hesus didto nga hari sa Jerusalem. Iya dayong gideklara, busa sultihan ko kamo. Kisa man ang kamo diha katubang mga Hudiyo nga wala mo dawat niya, dili mga Pilipino, dili tanang tao ang gisultihan ana. Kadto lang mga Hudiyo nga sama kaniya nga wala mo dawat niya nga hari sa Israel. Ningon siya, busa sultihan ko kamo katong mga Hudiyo nga ang gingharian sa Dios nga siya unta ang hari. Pagakuhaon gikan kaninyo sa ato pagkuhaon gikan sa nasod sa Israel, kuhaon gikan didto sa Jerusalem, gikan sa mga Hudiyo, ug ihatag sa usa ka nasod nga magapamunga sa mga bunga niini. Sa ato pa ibalhin. Ang nabalhina niini, ang naswirtihan sumala sa pagpamatuod sa among labaw nga magtutudlo nga si mahal naring Filemon Oriambonanza, Pilipinas man angay unta kitang magpasalamat sa tibuok natong kinabuhi isip Pilipino, isip nagpuyo sa Pilipinas nga kita ang gibalhinan sa gingharian sa Dios, buot ipasabot nga kanang Dios anhi sa Pilipinas. Lagi kay wala naman tayo oras mga igsoon, ato na lang ni sumpayan sa sunod nga gayon. Sa ngalan ni mahal naring Filemon Oriambonanza o sa kinatibok ang pwersa sa gingharian sa Dios. Kini ang ubos yung igsoon, si Edgar Ligotom, dagang salamat sa inyong pagpamati ug ato kining ibalik sa atong angkorman. Hari dagang salamat niyo diha tanan.